Hi guys, good morning. Andito na naman ako ngayon sa labas. Gawas ko kay wala ka guys. Uy, ang snow. OMG. Ang snow guys, makalubong. Maglakad ko kay daghang ka request ani nga. Mag-video daw ko diri sa beside sa snow. Hala uy. OMG, lantawa ra gud ninyo ang mga sakyanan. Ya tugnaw kaayo girls. Ay, lantawa ra gud oh. Oh. Snow pa ba ning nagpatak-patak murag ulan naman ni. Hala, dili jud ko matulin guys, as in. Ay mga ka-vloggers, nandito ako ngayon. Naglalakad ako sa Snow Girls. Hala, uy, lantawa ra gud ninyo. Ito yung snow nila, gawin ko tong ano, halo-halo. Di ko, ay, natagak. Diyos ko, marimar, matagakan ko rin rig snow. Natagak sa kahoy. Ayan. Yalantawan ninyo, nahimo siyang foam. Na mauni siya snow aning Jordan guys. Nakong si Jordan. Ay! Isa na gasunod na ako. Nanggahi ako ang kamot. Uy! Yeah. Nakamas ko guys. Galayan akong paminaw ba. Yabugnaw kayo. Di ko kaginhawa. Na mauni siya. Ang rent car dapit sa among balay guys. Kaya napuno na jud siya og kuan. Ay! Nalubong na ko. Wapas ko sa kong mga amiga guys. Mauna ni siya oh. Naulahin na daw ko. Ay! Marimar. Ito. Ay! Video ko as in matulin guys. Tawa ragod akong agi. Na mapas ko sa mga amiga. Pahuway sa atak kay balib di magwanta og lakaw. Balubong ko. Yan. Ito yung Jordan Ginoo gihangak man ko ani oy. Grabe ang snow. Hoy, unya na. Hi. Hi to my friends. Welcome to the snow. Oo, kami ng snowman. Hi. Ay, andun. Susi, bukas lang yun. Sarado. Pera. Buksan mo lang nandyan. Hi. Guys, enjoy with my video na ako sa snow. Look. It's amazing. Uy, naunsa na ni mga sakyanan, di na ni mairog. Wala tayo duty ani ron. Gihapo ko kay Marco gaangat og bukid. Mao ni ilang giporma. Mao ni ang Mount Pinatubo. Ha? Mao ni ang Mount Pinatubo, guys. Pictures ako. Te, asa lang. Buhaton? Asa ko? Ah. Guys, dahil lang kayo nag-video daw mi. Sige na, oo. May maguba na ng atong cellphone na ni. OMG, nagpatak-patak pa guys. Tantawa ang ligid sa sakyanan, wa na, di na mairog. Malamang lagi ko. Snowman.
buhat na wala ganun na. Oh, mo ni siya. Oh, lang tao mong karsada. Murag, wa na. Tagatuhod na ang snow. Oh. As in ang snow. So, na ay magpa-car wash mo. Kuha na lang ko. Ma-apply na lang ko car wash. Pero na kayo mo ano pwede mo ipapicture alamin niya. Hindi lang. Ito na lang ko. Oh, sige, picture ko dito. Uy, malubong ko. OMG. Ti, hinay-hinay ra. Tayo ka ba? Tanawa, ihalagi kong picturean. Muna ako ang kauban sa kuan. Buhat. Hay! Uy, Diyos ko miyo. Grabe. Ay! Ay, ay, ay. Wala, natangtang na ako. Di yan, takalakawan. Nagtarang mo na ako, amiga. Hi! Si Louina Ligis, Fish Louie sa vlogger. Mag-vlog ka? Okay. Hala, gibuldos. Di ay nila ang kuan. Mamaya nagtagabay. Ala, ere. Guys, gibuldos nila ang snow. Okay. Na mao ni siya on. O dili na ko muna ka og layo kay basig dakton og pulis. So, enjoy much. Ay, nalubong na ko. Ha? Mag? Oo. Ay, Diyos ko, Marimar. Diyos ko, di na maibot ako. Uy, nara, nangatagak. Matagakan ta diri. Nabasa na akong cellphone. Oh, maguba na. Matikaw palit og bag. Oh. Tawa guys, gibuldos jud. Ay, natagakan na jud lagi ko. Guys, pag-enjoy mo sa akong vlog. Kay nag-vlog na dyan ako ni guys. Di na matabang. Di na matabang. Mulungkod sa kuha. Manam sa akong pahuway. Oh, MJ. Ay, kanindot ba ani? Uy, maghimo tag halo-halo ninyo. Nindot ang tag naani siya sa Pilipinas, no? Oh. Tawa guys. Kaning sakyanan diri, sakyanan ni tanan anang gaon na o kanang kauban ako. Diyos mio. Guys, nalubong na jud akong sapatos, guys. Nagboots na jud ko. As in, ang snow diri, wa na. Napuno na mong balay. Oh. Ano na ipatula? Ay, pulis. Oh, bago pa dyan kong mata. Gitor lang tamo diri. Ti, asa na ka? Mag-snow diri guys kay mga tangtang ng dahon sa kahoy. Na mao na siya. Wala, grabe ang pag-snow. Nindot kayo, no?
Di lang kay ga-vlog pa ko gamay. Thank you guys. Till next day na pag-vlog na ko ha.